Posibleng mosulod na sa Philippine Area of Responsibility o PAR ang ginamonitor nga low pressure area. Ulahi kining nasiplatan kapin 1,000 kilometers sidlakan sa Eastern Visayas gawa sa PAR. Taas ang tsansa niini nga mahimong bagyo ug kung mahimong bagyo, tawagon kining bagyong Ramil. Sumala sa pag-asa, posibleng muduol kini sa Bicol Region o Quezon Province sa mga musunod nga adlaw o sunod nga ig-on ang Aurora o Cagayan Valley. Sa karon wala pa kini epekto sa panahon sa nasod. Ang padayong magdala og mga pag-ulan mao ang easterlies, northeasterly wind flow ug localized thunderstorms. Base sa datos sa Metro Weather, dunay katag-katag nga pag-ulan sa Mindanao sama sa Zamboanga Peninsula, Northern Mindanao, Caraga, Sorsogon ug Davao Region. Paymangno mga kapuso, mahimong alerto gihapon sa posibleng pagbaha o landslide.